Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Mayo kay nangabli ka na. Ay! Kabaw! Kiat! At akihon man tani mo, ay! Kensa ka ba? Ako ang imong konsensya. Gipasagdan ko ni mos gawas nga magpaabot tibuok kadlawon. Ay! Hala! Sila na ba kada si Jaime ang miabot? Yes! Yes! Magkita na sa pag-usab sa pinangga kong anak-anak, si Daniela! Sab! Suon ka? Ay, ilingaw magod kay kagad. Ay, natural. Kay magkita na may pag-usab ni Daniela o ni Jaime. Dili ba day ko angayan nga malipay? Isang sa galibog ako? Imong anak-anak si Daniela? Pinanggang anak-anak. Pinangga? Nga nung sa imong itsura, wala lagi na ako na makita. Ay, judgmental lang ka. Nay! Hay! Ay, piste! Ahak, oy! Mulupad mang espiritu na to, ane. Open the gate! Hala! Ang kanahan na sabning niya! Hoy! Kasayo ko din niya! Mag-jogging ka din sod sa mansyan! Kinsa na siya? Anak usab ka na ni Jaime? Ay, dili ay! Kinsa lagi na? Chismusa si ka na? Close ta? Ay! Unsa ba ay? Ayaw po siging serbato kay maikong tas mga silingan! Akanahan ay? Gisnaban pa ko? Padayo gawas iyang sakyanan? Isira ko nagbalik itong gate? Ay! Hala! Hala! Hoy! Ay! Hoy! Hoy! Tayo pa! Hala nga nang misulod ka ay! Balik dire! Inahat! Kaikid bang midala og dalagan? Nakahigayon yun og sulod og dali-dali nga abli ning gate. Kini yung gingalan og injet ang nakaingon ini ba? Usaon na lamang ko dili tinuod nga ina-ina to siya ni Ma'am Daniela. Usaon na lang yun! Pi magdali akong sira aron makasulod na ako. Day! Ay! Ay, nausya lang bakit do? Kasayo pa sa kabuntagon. Duha naman noy akong sulbarunon. Ay! Murag nagadungan gini akong problema na itong malaya. Apil mo kong kapurhisyo ininila o nga katabang ramunta ko din eh! Wow! Kanindot gyud sa sod ining mansyon ni Jaime. Way kalainan. Mao lang yun gihapon kining pormaha ka ni adto sa katapusan kong pag-anhi sa buhi pa ang akong higala nga kanhing asawa ni Jaime. Oh, tuara ay! Napaghihapon ang picture frames nila nga gipatong ni anang lamesa. Niya paghihapon usab ang ilang mga litrato. Gamay ka pa ni Oliver, ha? Ikaw, ha? Misamot kag kagwapo ra ba nga midako ka na? Unya kanahan pagyod. Huwag ka muliwat sa imong inahan nga hinhin kaayo. Ay, midaguok na nga kong tiyan. Ay, mulahos lang ko sa kusina. Ops! Tagpa! Tagpa sa? Asa ka? Sa kusina? Bisita ka? Oo. May bisita
ba dahil mulahos lang magdiretso sa kusina? Naa. Ako. Uy! Hala! Bagaon og fes! Bayhana! Anyay! Dili mayo magdugay kitong ina-ina. Ina-ina bago tinuod kito ni Ma'am Daniela, bayhana. Oy! Murag, dili may magkasinabot ini niya da. Be akong sundan be. Pagawson ko kita, samtang wala pa sila si Sir. Dili mahimo mo kumpiyansa ko. Oy, tayo pa sa di ay, oy. Sada sa di itong angel, oy, walay pa ko. Wala naman din sa sala. Why? Hoy, mo dito babiyana, mag-jogging! It's not locked. Hinayan ako sa pag-abli ang pultahan o pagsirag balik. Aron dili siya makamata. But this time, I will lock it. Narang akong future husband. Naabtan ta na sab ka din, he. Nahinanok pa siya sa pagkatog. Naghayang. Ay, bugnaw kayo din sa iyang lawak. Pero wag yun maghabol. Ug unya, nagboxers lang. Ni anak ko siyang tungod. I will get to enjoy the view of you. Future hubby na ako. Wow. Hubby, you are blessed. Dax siya. Imo na tanan. You are blessed. And I am blessed too. Kay maako naman unya na. Muhinay kong tupad niya sa pagkita. Okay, nag-boxers naman ka? Magpante lang sab ko, ha? Bitaw, lain bitaw ihigda nga may sapot sa lawas. And so, husto nang imo kipuhat. Here, nahubo na akong dress. Mo gini advantage sa dress kay dali rang hubuon. Dili ba, sweetie? Oops. Dili pa day ka makatubag ka na tug man di ka. Muhinay na kong tupad ni mo, Dax, ha? Este, Oliver. Oh, shit. Ago palang lami na. Itugnaw na ka, no? Mao ka. Ngano bitaw wa ka maghapol? Pero ayaw ka bala ka? Ni ana ang imong guardian angel. Habulan ta ka sa akong kainit. Remember? I told you I'm hot. Kakso na ko siya. Ug unya, itanday na ko kung paa sa iyang Dax. Bisagon to siya nga gitandayan akong iyang Dax. Sweetie, you feel me? I feel ya. Limuot. Agay, diwakli niyang akong kamot. Pala ka. Ako ihinay balik. Kumot yun, uy. Kalami ipasok sa imong ilog. Maunlan ko sa imong bukton, be. Gusto mo na eh. Ay! Oh, gee! You may tukmad of your future wifey. Nasaan eh? Damgo pa ni? Abi na ako gidatugan kong truso. Ikaw man din imitanday na ako. Grabe ka, ha? True so cute. You mean the log? Like, my legs are slender
niya. Naunsa ko eh. Ano niya ka? Usam lang yung oras ha? Pasado alas 5 pa lang. Ni anak ka aron sa mukon ang malinaw na kong pagkatuog. Uy, ha? I make so hinay may lihok ba ya? Aron dili man disturbo ang imong sleep. Pues na-disturbo ko nimo. Sobra pas disturbo. Gawas kay duka pa ko. Matuog pa ko balik. Gawas. Di pa rin tingmata na ako. Matuog pa ko. Okay. Oo. Asa ba ka? Ang gamit tapat ba ka na ako? To sleep? Usa, di pa niingon ko gawas? Did I make tando? Wa. Pero gipagawas te ka. O dili ko mo gawas. Kaya I'm sleeping here with my favorite spot na. Kabugat pa di mo buktol, oy. Gamay man o tanang Angel. And my favorite thing to tanday na. Aray. Imong gibundakan si mo pa ang akong junior. You feel me? I feel ya. Usa, sapatos? Kuhanin mo pa, abi. Uy. Uy, mo naman ko tinawag ng giduot, ha? Mabugok kita nang akong tinaguan. Tinaguan? Gusto ka? Atong ipagawas aron dili na tinaguan? I will volunteer to make habwa. Hoy. Kalit pa kagbangon. Magunsa ka? Maghabwa sa imong tinaguan? Uy! Kahangol ba nimo? Ay, kadaw sad nimo, uy. Hoy. Para habwaon rin ako. Hoy, Angel. Murag nasayop yung amahan nimo sa pagpangani mo, Angel. Ha? Sure ka nga Angel imo pangan? Dili demonya? Ay! Ganansap ko, ana. Cause I'm hot. Wanna feel me? No. Gawas na. Mulistiya na ning imo nako na. Lis lang, gawas na. You don't like me here? Tubagon ta pa ba ka, ana? Ha? Dili pa obvious? Pakipot. I like that. Pakipot. Dako ginaglikit ang babayhana na. I like you. Murag dili naliki. Buak na gyud. Angel. Angel. Actually, duhang akong name. Pero mas ganahan makukuntawagan ka nimo sa Angel. Angel. Namahaw na ka? No, not yet. Nga unta? Well, eat? Mga unta. Gigutom ko. Okay, let's go to the kitchen na. Tana, let's eat na. Kadit. Gusto kong ikaw ang muluto sa tong pamahaw. Gusto ko nga mutilaw si mong linuto. Really? Aha, really? I don't know how to cook mine. Pero kung maminyo na ta, I will study cooking na. Biskot na. Amaw ba? Sige. Pa-enroll na. Lakaw na, samtang sayo pa. Oh no! I don't need to walk na. Like that. I could enroll online man. And there's YouTube, you know? There's YouTube for tutorial ka, ha? So, ali na. Let's go. Let's eat na. Kadit lang sa ha. Una lang sa dito kanaog. Una lang sa ha. Okay, maligo sa ako. Dili ko mahimong mamahaw nga wa pa ko makaligo. So, go ahead and wait for me dito sa kitchen. Okay? Ganong gitutukan man ko nimo? Ha? This is like a deja vu. Nahitabo na ni kahapon. Imo kong gisibatan. And I can't make the same mistake twice. So, it's a no. Kung matukag balik, tandayan ta ka. O kung maligo ka, dunganan ta ka. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!